Financial problem. Hala. Ang nagunang hinungdan sa away sa Badag Tiayon. Buti pasabot, kwarta. Ang kasagaran, hinungdan sa away sa mga magtiayon, mga kasama. Kamo, kumpormi ma. Maganaminaw karon nga mga magtiayon. Makasado man or live-in. Ang hinungdan sa inyong sagad lalis ni Mister o ni Mrs. Kwarta. Mao gyud na day. Mao nitong mga miadto miduol na sa kapolisan dong kay siguro naka-experience na og economic abuse or basin na apil naman ang mga physical pud usahay god no. So mao ni siya ang natala sa DCPO Davao City pa lang ni. Davao City pa lang na day. Number 1 man ang financial problem or kwarta, ikaduha daw dong irin ang selos. Kana mao gyud na day. Mao gyud na. Konektag yun na day. Mo konektag yun na. Mao pa bagya kasamay minus pagya ka na pangwarta. Manirada pag yun day. Mang chicks pag yun. Na Ginoo ko. Imbis nga. Mao nga ingon lagi nga. Ngabit magani ng tricycle driver. Grabe po. Ginoo ko. Mao na inig-intrigo dito ni Mrs. Minus kayong sakayan day. Wala gyud day minus kayo di manggod kayo ron kuan kanang kuan. Ang mga kasagad mga pasahero na to nga moy nagasakay sa ato ang sakyanan. Uwan maguday, wa mang eskwela. Daghan na kay mga alibay. Daghan na kay. Di ay. Day myself. May laing batala. Gigabit ay dito sa iyang didang. Agoy, may pangidang na bagong cellphone. Napagikaon. Mao paslas lami-lami nga restaurant. Pero ang mga pamilya, mga anak. So sige taon day nga muti mata pinaabot ni pag ni tatay. Wala alas 9 na day sa gabi. Wa pay panihapon. Na. Pating luuyas mga bata taon day mga abi ni mga tuog na lang ng uban. Mabuntagan na lang ng uban, huwag magasuod ang bagatian. Big na inuman. Tinuod na din. Namingon dahil na lang mama nga, matuog na lang sa tanak. Kaya wa pa imong papa. Wa pa imong papa. Asa dahil papa, ma? Masahiro pa. Masahiro pa. Sus, Ginoo ko. Di ay, magkasama tuwan na dahil dito sabakan sa ikaduhang batala dahil myself. Pag-uli, pag-idikan sa pamasahiro ko, no? Pamasahiro ko, no? Sige, maho pag yung ilimnon. Maho pag ilimnon. Kayo rabukbuk. Mao gani. May maho malaking ilimnon. Ay, kanang stress kayo ko. Ay. Kuan ko kanang, abog banggod ang karsada. Ay. Kaabog banggod ang karsada dahil niya. Nahubog sa kaabog? Oo, abog banggod ang karsada dahil niya. Gusto na ko nga iwas out ang kaabog ba niya. Inom ko dito uga ka ng serbisa. Basta gina? Uyaw.